Happy Fiesta sa tanan. So karon mga igsuon atong gisaulog ang solemnidad diin si Maria gipanangkon, diin si Maria mga igsuon ipakatao. Atong hinduman mga binati kung maigsuon nga usan siya kadako kay kasaulugan sa atong simbahan. Usan siya kadogma nga kinahanglan matinawag day of obligation. Nga tanang Katoliko obliged gid unta o angay gid unta magsimba. Kay usa kini sa mga pillars sa atong pagtuong Katoliko nga nahimugso og nagpalig-on nganong ania kining klase nga pagtuo. Tuguti ko mga igsuon sa pagpadayag sa pamalandong sa duha ka punto. Una, maghisgot ta sa ato ang similarities sa kinabuhi ni Maria ug kinabuhi natong mga tao. Si Maria mga igsuon, paparihas nato. Gipili siya sa Dios. Ang Dios nagplano kaniya na nagitawag blueprint. Gihanay ng daan sa Dios ang kinabuhi ni Maria. Gikan sa dihang siya gipanamkon hangtod nga siya nahimugso sa kalibutan. Walay kalahian kanato. Nagtuo ko mga binati ko maigsuon. If Mary was conceived, gitawag nato og full of grace. It was a privilege para kang Maria. Nagtuo ko sa dihang kita usab na himugso. We were full of grace. Mabuti hinungdan nga ining mahimugso ta ang usa ka inahan nga sa dihang siya mutyabaw tungod sa kasakit sa iyang pagpanganak. The moment nga makita niya ang nahimugsong bata, immediately mawagtang ang sakit. Mo nagitawag full of grace. Nahimugso ang bata nga gikan sa kasakit nga usay di ko kasabot, pero pagkita nako sa bata nga nahimugso, mawagtang kalit. Immediately yun, mawagtang ang sakit. Nya mas mupatigbabaw diha ang mga igsuon ang grasya. And then makaingon ta sa Ginoo nga salamat Ginoo. No, mauna nga una, dunay plano ang Dios kang Maria nga mamahimo siyang inahan sa Dios. Sama nga kita dunay plano. Pero the challenge is this. Ang plano sa Ginoo mga igsoon muagi og proseso. Sama nga kita muagi og proseso. Unsa man proseso ha? That God honors, respects our freedom. Bisag unsa kaanindot ang plano sa Dios sa matag usa ka nato, mamahimong imposible kung di ta makat-on sa gibuhat ni Maria. Unsa may gibuhat ni Maria mga igsuon? Aduna siya tutulo lang ka mga kinaiya virtues nga atong pag-isgutan about faith, about obedience, about humility. Niining tutulo ka mga recipes mga igsuon, mamahimo di ay magmalampuson ang plano sa Dios dinhi sa matag usa ka nato. Kahit ang usahay, balagwa ta kasabot, pero dunay plano ang Dios. O yung rason mga binati karong panahon na, sama ni Maria mamalandong jud ta. Kay si Maria maingon gyud nga usa man pagkitabo na ini. Di ba na mga panahon sa atong kinabuhi nga di ta kasabot. Basin baya gitudluan ta ni Maria mamalandong. And that's the time nga ma-exercise ang atong pagtuo, atong pagkamasinugtanon ug atong pagpaubos diha atubangan sa Ginoo mo hinungdan nga nahimong adunay magmalampuson o katumanan ang plano sa Dios. Mo nagitawag similarities nato kang Maria. Sa ato pa wa tay kaparahian. Kung si Maria gipili, kita usab. Kung si Maria full of grace, kita usab. Arita sa kalahian mga igsuon. Ang nakalahi lang gyud ni Maria because she was preserved from all stain of original sin. Natimugso si Maria mga igsuon nga wa joy sala. Nya dunay nindot kaayo nga rason ang Ginoo. Kita kani mugso ta nakaambit man ta sa salang panulundon mo nay kalahian. Nganong gibuhat ni sa Ginoo mga igsuon tungod kay ang intention sa Ginoo nga once mosugot kini bayhana gipili preserve from all stain of sin tungod kay didto ipahimugso usab sa Jesus. Mabitaw na nga makaingutan mga igsuon, familiar mo siguro mo aning gitawag twin hearts. Kaya ang kasing-kasing ni Maria ug ni Jesus, parehas yun. Parehas maghihulma. Parehas mas lagi hulma nga walay sala.
Sa ato ang mga igsoon, imposible na siya, no? Pero pwede tang makapamalandong ni ana. Nga bisan pa di ay, unsa kabati ang atong kasinatian karon. Naagod gihapoy puparihas. Makaingon gyapon ta nga Ginoo, salamat kaayo. Salamat kaayo tungod kay si Maria gipili unya karon na ami Dios nga muluwas sa among mga sala. Makaingon ta mga igsuon nga gipili si Maria tungod kay sa tanan nga mga nahimugso sa kalibutan. Sa iyang pagkabatan-on, na may daghang mga batan-on nga pwedeng magmabdos. Buutan, daghang mga babaeng buutan. Ug mingon tag inosente, mingon tag gwapa, daghang kaadyo. Pero gipili gyud si Maria. Kay lagi aron diha perfectly mahimugso usab sa Jesus. Sa katapusan mga binati kong maigsuon, ang atong hagit ni ini, ang atong pagkapapasalamaton ra gyud una sa tanan sa Ginoo. Nya atong tugkaron usa may plano sa Dios para sa atua. Rason nga mamalandong kita, and after we reflect and meditate, unta ma-exercise gihapon ang atong pagtuo o pagkamasiltanon nga kaniya. And secondly, dapat usab kitang magpasalamat kang Maria kay ang plano sa Dios adunay katumanan sa iyang fiat. Miingon siya nga matuman ta dinhi kanako sumala sa imong gipamulong. Brothers and sisters, unta sa atong pagsaulog ng Santos nga misa karon, sama kang Maria, or imposible kaayo pero kinahanglan mamalandong, makabaton unta kita sa kinayan ni Maria sa iyang pagkamapaubsanon, sa iyang pagbungat, sa iyang dakong pagsalig, pagtuo sa Ginoo. Ug mahinungdan nga kita mamahimong masinugtanon. Atong iyampo nga sa kanunay, atong mabatunan ang maong mga hiyas. Hinaot pa unta mga igsuon, manindog palihog. Atong ipadayag ang atong buhing pagtuo. Kitang tanan, nagatuo kami